Bay, pabaylo at ang kwarta, bay. Buang ka, wamagay ko kwarta. Sabi mo tayo kwarta niya eh. Paminaw. Para makakwarta tang duha kay wampo kwarta. Mag-vlog ta. Uy. Daga na kayo nag-vlog karon. Gulagon sa boy, content na to. Content na to. Pareha kang butapang sa unang mga content. Dali ra kay sindato. Ay, content na to. Magkangkaob sa unsa ba? Sige, pero ako yung mag-video. Ako aning cellphone, ikaw na kay cellphone. Wala. Oh, ako yung mag-video kay ako ang cellphone, ikaw ang magkaon-kaon. Ano sa mga kanon ako? Kabantay kog patay nga baki ito ay. Unsa man ang patay na baki, oy. Naunsam. Huna-hunaon ni mo ba ini siyempre ini mag-viral do. Madato tang duha. Kung pahit kog Lamborghini imo Ferrari. Huna-hunaon ni mo ba? Sige. Saman. Sige, dali amang baki ron. Tanay patay nga baki dito. Ali. Dato dari oh. Trao. Alo, kay ano, oy. Birahi. Bijuig to arong dia. Gini ba? Oh, basta ra kayo. Sige, nakabidyo na kaya. Ano yung nagbala? So ngayon guys, magkain tayo ng ano ni? Palaka na patay. Giya mo. Nahinay usap para madugay. Oh. Ano yung gabi? Usap na. Tunla. Okay, tunla. Umanag bidyo. Uy, ako am ni naong na video dari ay. Ano yung maawa ko?